tanan ang kamatuoran, sumala sa nasulat sa kasulatan. Hallelujah, hallelujah, karon pa talinghogan ta. Hallelujah, hallelujah, pulong ni Kristo dawaton ta. Ikaw Ginoo ang among pagtuo, itudlo mo ang kamatuoran mo. Ang maayong balita iwali sa tanan, alang sa mong mga kaluwasan. Hallelujah, hallelujah, karon pa talinghogan ta. Hallelujah, hallelujah, pulong ni Kristo dawaton ta. Ang Diyos aniuban ka na. Uban ang iyang espiritu. Ang Ebanghelyo sa atong Kristo isugba para sa buong kalibutan. Patalong Una na ang mga pulong sa Ginoo. Tumala sa sulat ni San Juan sa kapitulo 21, versikulo 15 ngadto sa versikulo 19. Giuluhan kini si Jesus o si Pedro. Human nila pag-aon nangutana si Jesus kang Simon Pedro, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa kahigugma nimo dining mga butanga? Siya mitubag, oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Jesus mingon ganiya at imala ang akong mga nating kaniro. Unya mingon na usab si Jesus kaniya, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Simon tubag pag-usab, oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Jesus mingon kaniya at imala ang akong mga kaniro. Unya sa ikatulong gayon Jesus mingon, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro na suko, tungod kay ipangutana man siya ni Jesus sa katulong gayon, gihigugma mo ba ako? O si Pedro ningon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Jesus mingon kaniya, at imalang akong mga kaniro, sultihan ko ikaw sa matuod, sa batanon pa ikaw. Sa batanon ka pa, ikaw ra ang nagbakos sa imong kagalingon, o nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong atuan. Apan ini katigulang nga nimo, tidyo pa mo ang imong mga kamot, ang lain na ang magbakos alang ganimo, o daton ka sa dapit nga dili mo gustuhan atuon. Gusto atuon. Unya mingon si Jesus kaniya, sa pagsulti niya ni gipasabot ni Jesus kung unsang pagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya mingon si Jesus kaniya, sunod kanako. Milingi si Pedro og nakita niya nga bisunod kanila ang tinud-an nga gimahal ni Jesus. Siya kadtong milipig sa dughan ni Jesus sa ilang pagpanihapon o nangutana, Ginoo, kinsa ba ang magbuti kanimo? Sa pagkita ni Pedro kaniya, mingon siya kang Jesus, Ginoo, unsa may dangatan ni ining tawhana. Si Jesus mitubag, kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may dakot nimo.
sunod lamang kanako. Pusa mikaylap ang balita diha sa mga sumusunod ni Jesus na dili mamatay ang maong tinunan. Apan wala miingon si Jesus na ang maong tinunan dili mamatay. Igo lamang siya miingon, kung buot ko nga siya magagwiling uli angkod sa akong pagbalik unsa may dapat nimo. Kini siya mao ang tinunan nga nagmatuod o nagsulat ni ining mga butanga o nasayod kami nga tinuod ko siya Jesus. O dapat kasawag sa Ebanghelyo. Nawato na mo ang pulong sa Ginoo. Dalay ko sa gusto na sa mandagon na